Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Ako si Gina, ginaingon. Kung ang imong bana usa ka seaman, meaning kuno sa seaman, si manloloko, ug every port, report. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dira ang kwarta alang sa imong mga papeles, Ken, oh. Salamat kay Gina. May untag makumpleto na karon makasakay na kag barko. Tabang itong kog ampo, Jean. Nag-ampo bitaw ko permi, Ken. Kay gusto pud ko nga makasakay na kag barko. Aron mahawas kas atong kalisod. Kay inigdag ko sa tong mga anak puhoyn, makapatungha ta nila sa nindot nga eskwelahan. Gina, nakumplito na nga akong mga papilis. Unya, tabangan ko ni Nino nga makasakay ko sa barko. Nga siya ang kapitan. Mao ba? Mm. Maayo na kun mauna, Ken. Ken, hindi na ilan ang sa atong biyahian, ha? Pero, kung ma-okay ito akong application sa laing barko para sa laing nasod, dadon ti ka uban ako kay kapitan man gihapon ko sa mga barko nga akong gi-applyan. Salamat kayo, Ninong. Nung daghang kayong salamat sa imong pagtabang kang Ken. Basta dili lang magtinapulan si Ken Gina. Sa pila niya katuig nga musakay og barko, mahayahay yun mo. Ken. Ay. Observe lang una ka, ha? Ikaw ang wasis ni Harold. Harold! Siya si Ken, ang akong linudahas kasal. Ocho. Ikay mahibaw nga Onong. mutudlo sa iyang buhaton, ha? Oh. Harold! Kap. May bahala ni King Kap. Sige. Oy, bay, Ken, bay. Ay, bay. Bay. Subos, bay. Yan na. Ay, dagang mga chicks dito. Ah? Oh, ha? Ato, tas tikitig sa mga karon. Okay. Nagila Charmin ito. Manilin o si Ona Jane. Charmin, manilin og si? Ona Jane. Una, G. Oh. Kita yung mga mga ticket ito. Sige. Ano na? Sige. Ano ba na yung nakay barko, dali? Sige, bayaron. Aray. Asa day mo karon midunggo? Ang kon diami sa Ormoc City nga Pierre Jean. Ug mapami sa gabi mo biyahe balik paingon diya sa Cebu. Mao ba? Pero inikabot sa barko, di ko kauli. Ha? Kaya naman. Doon na pan may kuhan ka ng orientation sa opisina. Unya, inikahuman sa orientation, diretso na mis barko aron sa laing biyahe na san. Hello, uy. Mao ba? Lagi? Sige na lang, okay ra, nakasabot ko. Ang saon mo, magiging imong trabaho. Miss, imong ticket pa liho. I-share na lang ko. Okay, ticket. Uy, wala ticket. Dara. Dara imong ticket, miss, oh. Okay, thank you. Buhi lang akong kamot, be. Expect ka dito. Huwag pa din ko ng butang igahan ng ticket. Ang isa, ha? Kinig. Noon sa badi ay, uy. Ikingunit. Ako din si Gina. Uy, Gina. Lutag nga ni mo, eh. Gina. Sangay di ka sa akong... Sa imong asawa? Dili, uy, ulitaw pa ko, uy. Sangay ka sa akong mama. Bye. Ano ba bye ba? Ni Narman ang ligo. Likan ito pa ni Elister ba? Ang bangko na itong steward din. Ligo-ligo sa bangko ng rooftop. Karang tapad ni Elisa. Oh. Uy. Kung kailan na biyan ang duha ba, eh? Ha? Kuan si Gina. Gina mo'y pangalan niya. Hindi ba? Oh, Gina? Gina. Sangay si mga asawa. Kung ato palawaman ba? Sangay. Palaw. Sangay. Pero laing spelling siya nga, bay. Kaya ang Gina kay G as in jar, niya E, N-E, niya H kuno. Ang kanang una. Unsa ito i-spell ang una? Una, U, U, N, N, A, H. Mo na, no? E, H. Mo na? Mau yan. Daulan ito. Akrit na yan, dulo na ko siya. Sige. Uy, pero, bida.
kung masakpan ta mo kalaki ba, ay lang kayo pahalata, kay maputbol yung ka ni. Ay, sapa ni Ninong bay. Ay, Gina. Hi. Idool man kana ko, Ken. Kita mo ko nimo. Kinsa man day mo tuon sa kuan Ormoc? Mobisita lang ko sa akong mga paryente kay fiesta manggod. Di ay. Doon na day kay mga... Doon na sa ko'y kaila dito sa Ormoc. Bakit Day, naman? nagkay ko kaila dito eh. Sila si kuan, ang kapitan Gina Racasa. Kaila ko to. Sangay gihapon na ako. Sa gaya po nimo. Oo ba? Kining... Kining gyapong barkuhay mong sakyan ni pauli nimo? Basin. Yes! Ganun niyas ka man ha, Ken? Enjoy the fiesta, Gina. Bye, Gina. Sa kayo balik ng barko, ha? Sana all. Yes! Yes! Salamat kay bisa kay balik ini nga mong barko, Gina. Kuan man gud, wa man ko lain kasakyan. Amo sa kayo ko ganihang bunsagay da may fast craft Pero unsa man? ay wa dali ka mo abot sa sip. Maulag kita kay kumabot Cebu. May rasa doy aron kana bang makalugar pa gusto nga istorya. Like kuan man gud kini. Abi ni mo, Gina. Kini. Meron ka uy. Sige pa ko gamit ha. Kini Gina. Ay gusto ka isulti. Doon na pero ay abi ko ni mo lalabat first sight ko ni mo, Jen. Magaling kang kupal ka. O, mo taga-barko, uy. Mga maayaw kay mo atik. Lalabat first sight ko ni mo. Tinuod akong sulti ni mo, Gina. Di ni atik. Di ni atik ra. Basig ninyo ka na, Ken. Uy, ulitaw pa ko, Gina. Uy, ulitaw pa yun ko. Ulitaw ko. Ulit nga tao. Kumusta naman ang imong bana, Gina, ha? Okay naman si Ken, ma. Niato ron kay ni teksto ganinang kadlawon nga modunggo ang barko karon dinhi sa pier sa ato. Nagbinuotan na dahil siya. Buutan mo gud si Ken, ma. Ayaw kumpiyansa. Daghan ang nag-ingon nga kadang mga siman, daghan kuno nag-chick. Kaya every report, mo report kuno na. Si Bako in town maoy. Di lang gid mahitabo ni Ken nga akong bana. Napo yung punin mo sa kay barko eh. Nganong karon ka lang ni uli. Dini si mama ka kanina, wa nimo magkaabot. Nasa man di ka puy ka? Masahian di ka? Bay talikod pe. Kaya, talikod ko ha. Oops. Kena. Dire? Ang piyong suki dito. Magaling kang kupal ka. Lapit sa ko, pangiyuran. Ay, mga makakiyod ko na. Sige. Kena. Unya na piyong Ken. Ini ko man ako gilot nimo. Kimingaw na kay ko sa kong bana. Ken? Uy. Uy, ang iha ko. May kay ni ang nakabikin. Kita nagharap pa sa hero taon. Ay, tinguli mo guro sila. Ikay na tayo na isyo ng ticket kay nanghil kong kapo, muli ko taon. Kaya doon na emergency sa mo. Mau ba? Bayaron? Musta Sige na, ba? Gina, ha? Mitis, musta na? Okay na. Kasi kumbati yung duwa ka. Subida. Kiring. Musta man? Wait kong bating na itabo kay nagtigom ko kusog. Usakay mo kurong gabi ining barko. Sakay mo to si Gina. Excited ako, Gina. Bayaron? Excited. Nganong ni aman ta din ni Ken. Aron way makadisturbo na to, good. Ningaw na, no? Sana all. Ningaw na gigayong. Panay nagtikaw-tikaw sa palibot. Nagatuog ng mga pasahero ng barko. Magaling kang kupal Hindi sa ka. palibot din yan, no? Ang bitaw. Gina? Jen? Jen? Lamian mo, lips. Gina, uy, tamis kayo. Oops. Sana all.
Kini mo yung... Kini gali ko. Bira ito. Minaw na. Pangitaan ako si Ken Ken. Ma-surprise kid siya kay uman siya makahibaw nga misakay po ko ining barko nga iyang gisakyan. Isip sa kasiman. Timing po na nagkasugat ng duha ni Harold na amigo ni Ken Ken. Giyatagan ko niya at pasa sa barko. O nagkasakay ko nga free. Hay makaroon si Ken Ken. Uy. Mangutan ako sa barko nga iyang kauban. Kaya nagbantay sa kantina. Muna akong pangutan-on. Excuse me, mahimong mangutana? Mahimo kayo, miss. Unsa man na? Hain ron si Ken Ken. Si Ken, miss? Aw, bantayin ang kwarto ha, Naay mo gawas nun diha. Igun sa makang bay Ken. Uyab ka niya? Na, daghan na mo. Ha? O, di, daghan na mo. Daghan na mo nauyab ni bay Ken. Kung saon, gwapo manggod mo, daghan nga babae ang makagusto niya. Tempa. Taga diin day ka, miss. O, kinsa man ka? Ako si Gina. Naa sa amo nagpuyo si Ken Ken. Asawa ko niya. Unsa? Iya kang asawa? Patay. Sa may mamatay. Oh, Pagtarong sa imo sinultihan, ha? patay. Si patay. Haway. Ito, ana. Unsa na ni? Ako! Boy! Di lang ko ni mo ihatod sa kung tihiras, Ken Ken. Gina, niya ka. Di siya kayo ganing barko nga. Nga? Nga imong gisakyan, sir? Oo. Nisakay ko. Nisakay ko tuyo. Pero ako'y nasurpresa kay nakita ta ka nga sweet kay ka nag-abay ng babae nga diha mo gikan ng kwarto, ha? Nagulsa mo diha, ha? Nagulsa mo? Ay, sis? Ay, sige. Ay, kung padlong nga, day. Kay may katungutog Ken Ken kay bala na ko siya. Imos ka bala? Kayo! Sige, itaw ka. Gina, let me. Ha! Ilas! Pinalit may impas mo kabit? Uy, may kang mupilig babae Ken Ken na kada. Parehas sugngan ako da. Mo imong giuyab. Ken, magkakot ka! Iusag na rin ako ni mga kong pagkababae, ha? Gisulting na ulit tao ka, pero magkakot din ka! Ay. Magkakot din! Hoy! Ano buglo akong balat kita yung nagbuglo! Kita mo yung nagbuglo! Ginawan, sinato, gusto na mo! Ginawan, sinato, gusto na mo! Sukat adto, wa ko mosugot nga mosakay og barko si Ken Ken. Way ayo, makagubot lang namong duha. Useless ang magsiman pa si Ken Ken kay si manluloko man di ay. Maguto mga kasama ang kaagi ni Gina dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Siman Luluko style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.